For today's video, good morning sa inyong tanan. So, na nag-comment dito tong nagkanta ko ba, nga gikantahan ako akong mama samtang nagkaon si mama. Nag-comment dito nga na makahilak daw siya sa kuang kanta. Bisan to yabag ato ang tingog dito, pero nasabta niya ang lyrics dito nga kanta ba. Ana, in-comment siya nga makahilak daw siya, then magpakanta daw siya. Then tapos kung ipangutana unsa nga kanta, request to siya, kanta nga an love song to siya nga kanta, pero hinghangi ako sa iya nga pwede kanang pangginoo lang nga kanta, ma'am. So niana siya katong bisag unsa daw nga pangginoo day sir, bisag unsa na lang. So akong gipangutana nga naman po'y kanta nga bisag unsa. So ang problema kay akong isulayan karon, dili na ko makuha kay paspas kayo, kay wa kay ko ka-memorize pud sa lyrics ba. Tapos kanin lang ako ang kantahon, ma'am, para sa imuha, ma'am. I hope na ato ning masabtan ug unsa ka dakong gugma sa Dios sa ato ang matag usa nga tao diri sa kalibutan. So unta, ma'am, ma-amaze ka ani nga lyrics nga kanta nga atong pagka, akong pagkakantahon karon para sa imuha kay imo maning request. So ako ning gibuhat, ako ning gihimo para sa ako ang pagpasalamat sa imo, ma'am, kay sukad-sukad sa ako ang pila na ako nagkanta, ikaw ikaw pag nag ambot ambot murag daghan ang ga request, pero ikaw pati nga akong nabantayan ba. Kasi naanay nag-request pero wala wa pa na ako nabantayan tungod sa kadaghan sa comment. So karon, ma'am, di na to langan langanon, atong kantahon ang title ani nga kanta kay "Nahimugso". No? Mira. Sige, kana. Bahalag. Yabag niya tong tingog, basta ang importante kurog. Pero ako ning gihimo para kay ma'am, pero ipasinugod na ko ni diya sa tong Diyos. Oh. Hallelujah. Woohoo! Praise the Lord. Shout out sa mga kaigsuonan ako diya sa nagsimba sa Espiritu. Nahimugso ko ang kalibutan uban sa dako nga katuyuan, tinigsud-on ko sa kalangitan mga bulan o kabituonan imong gipahimutang. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipas-an alang kanako. Sa kahugawan imong gihinloan kinabuhi ko karon, naugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Takos og angayan, pasidunggan ka hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may ginhawa. Sa ngabil ko himayaon ka hantod ni aka sa kasing-kasing ko. Bayawon ka og alagaran ko, Ginoo. Grabe ka nindot sa lyrics, no? Pag ato ning masabtan, grabe. Gikan sa atong pagkahimugso, ang Dios nagauban kanunay kanato. Iaw na, mga higala. Nahimugso ko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan, inigsud-on ko sa kalangitan, mga bulan o kabituonan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipas-an alang kanako sa kahugawan. Imong gihinloan kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan. Walay arang makatupong sa gugma mo. Sa kusog angayan pasidunggan ka hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may ginhawa. Sa ngabil ko himayaon ka hantod ni ako sa kasing-kasing ko. Bayawon ka alagaran ko. Wow. Samtang naapa ang Diyos sa inyong kasing-kasing, padayon ka sa pag-alagad sa itong buong Diyos. Kay gikan sa iya, gikan sa atong pagkahimugso, ipahimutang niya ang kalibutan before ta. Ana, ato ang timan-an. Ana kadako ang gugma sa Dios sa tao sa kalibutan. Kinabuhi hantod may kusog, hantod may ginhawa. Sa ngabil ko himayaon ka hantod di ako sa kasing-kasing ko. Bayawon ka ug alagaran ko hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may ginhawa. Sa ngabil ko himayaon ka hantod ni aka sa kasing-kasing ko. Bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Salamat, salamat. Medyo taas kay nga to ang video karon. Unta inyo kay humanon og i-share pud ni ninyo ang naganahan mo. Ug paki-subscribe na din. Salamat and God bless. Padayon gyapon ta. Taliwala sa atong mga butang ipang sinati diri sa kalibutan. Padayon ta kay kabalo ta nga o dapat atong nahibaw-an nga dili og dili kita pasagdaan diya sa atong buhi na Dios. Kana lang, God bless. Love you all. Padayon ra gyapon ta sa mga pangandoy og inubanan nato sa ato ang pagsimba og pakigrelasyon sa atong buhi na Dios. God bless. Love you all. Paki-share ha. O, paki-subscribe na din at paki-follow. God bless.